ani akaron ang tingog sa Kabisayan ug Mindanao si Attorney Ruben Canoy sa iyang perspective. Ang lungsod nga nasayod mao'y makahatag kusog sa demokrasya. Apan ang lungsod nga mapasagaron mao'y makapukan sa atong kagawasan. Mga igala, kumusta? Unsa ba gayod ang kahulugan ug sangputanan sa martial law? Ug nganong daghan man ang nahadlok sa poong ni Presidente Rodrigo Digong Duterte nga ideklarar niya ang martial law kung ang krisis sa droga mahimong virulent, maparihas na sa kagaw ug mananap nga mangtas ug dili makontrolar. Sa tinuoray, kitang mga Pilipino na allergic na sa martial law tungod sa atong eksperyensya pubos sa pamunuan ni Presidente Ferdinand Marcos. Ilawom sa tuo ka konstitusyon na atong gisunod sukad sa tuig 1935, ang presidente gihatagan og gahom pagdeklarar og martial law kun ang nasod suungon sa kaaway, kun ang nasod nagatubang og rebelyon o insurreksyon o umaabot nga hulga niini. Sa iyang pagpahamtang sa balaod militar lukop sa nasod sa 1972, gigamit ni Marcos nga katarungan ang rebelyon o insurreksyon sa mga rebuilding komunista, ang CPP-NPA kung Communist Party of the Philippines o ang New People's Army. Sa iyang pagdeklarar usab og martial law sa Maguindanao sa Disyembre 2009, gigamit ni Presidente Gloria Macapagal-Arroyo nga katarungan ang pagmasaker sa mga ampatuan sa 57 kasibilyan, lakip ang 31 kasakop sa media. Karon si Presidente Duterte nagbahad nga modeklarar og martial law kun mosamot ka grabe ang pagkuyanap sa droga ug uban niini ang krimen, korupsyon o terorismo. Kining martial law mao ang pagbutang sa gobyerno ug sa sibilyan ilawom sa otoridad ug gahom sa militar. Mahimo nga sa tibuok nasod o sa usa lamang ka probinsya o syudad. Ang balaod militar giisip nga extreme measure, talagsaon ug katapusang paagi pagkontrolar sa katilingban kun abtan sa gubat, kasamok ug tumang kagubot. Suma sa Korte Suprema sa Amerika, ang poong nga martial law way klaro nga kahulugan. Nagpasabot lamang na gamiton sa kasundaluhan ang puwersa militar pagpadagan sa gobyerno, pagpatuman sa balaod o paghimog balaod. Suspindihon dayon o ihikaw ang mga tawhanong kagawasan o katungod ug ang mga lungsuranon mahimong madakop bisag way warrant of arrest kung kasuguan sa hukmanan o mabalhog sa prisuhan bisag way sumbong nga ipasaka kanila. Sanglit ang presidente mauman ang commander-in-chief kung labawang pangu sa kasundaluhan, ang kuno niya ang tanang gahom sa kagamhanan, sama sa paghimog balaod, pagpatuman sa balaod o paghubad sa balaod. Tungod sa bugos nga gahom, si Presidente Marcos nagmando nga diktador sa Pilipinas gikan sa 1972 hangtod sa iyang pagkapukan sa 1986. Dinhi sa atong tulumanon, kanunay kong ibalik-balik ang pahimangno sa bantugang estadista sa Inglaterra na si Lord Acton. Matud niya na power corrupts and absolute power corrupts absolutely. Ang gahom kuno makadunot ug ang bugos nga gahom bugos usab nga makadunot. Kini ang sangputan sa martial law kun dumalahon sa mga hakog sa gahom ug sa lapi ug sa way mga konsyensya ug kini ang naitabo sa kamanduan ni Presidente Marcos. Sa Amerika, ang Kongreso o dili ang Presidente mauday makadeklarar og martial law. Sanglit federal man ang ilang sistema sa gobyerno, ang mga gobernador sa matag estado sa Amerika adunay gahom pagdeklarar og martial law sa ilang jurisdiksyon. Sa duha ka gatos ug kapatan ka tuig nga kasaysayan sa tinipong bansa, makaduhada akong balikon, makaduhada ang Kongreso na magdeklarar og martial law.
Ang una sa Gerra Sibil sa Amerika, gikan sa 1861 hangtod sa 1865, ug ang ikaduha sa gubat sa kalibutan gikan sa 1941 hangtod sa 1945. Dinhi sa Pilipinas, makaduha da usab ideklarar ang martial law sa hintungdang mga presidente. Ang una sa 1972, nagipahamtang ni Presidente Marcos sa balaod militar ang tibuok nasod. Ang ikaduha sa 2009, gideklarar ni Presidente Gloria Macapagal Arroyo ang martial law sa lalawigan sa Maguindanao lamang. Sa 1986, human mapukan si Marcos sa People Power Revolution, si Presidente Cory Aquino na himong diktador. Ako kanang balikon. Sa 1986, human mapukan si Marcos sa People Power Revolution, si Presidente Cory Aquino na himo nga diktador. Diktador nga mas gamhanan ni Marcos sa iyang paproklamar og revolutionary government. Pagka presidente ni Cory Aquino sa 1986, gitukod niya ang revolusyonaryo nga gobyerno nga mas gamhanan sa martial law government ni Marcos. Ang iyang mga politikanhong magtatambag sila si Anhing Senador Jovito Salonga o Congressman Neptali Gonzales na natarungan nga gikinahangan ni Cory ang gahom sa usa ka diktador aron makabot niya ang pagreforma sa gobyerno o pagbag-o sa konstitusyon. Pagreforma sa gobyerno, ni hoy ni hay, giit sa puwera ni Cory Aquino ang mga sakop sa Korte Suprema o gipulihan sa pinili niya ng mga maghuhukom. Pagka Chief Justice, tudlo si Claudio Dingdong T. Hangki, kanhi Justice Secretary ni Presidente Marcos. Iya dayon nga gipasirhan ang batasang pambansa ug siya na ang nag-inusara paghimog mga balaod. Sa kagamhanang lokal, iyang gipalagpot ang tanang mga gobernador, bisi-gobernador, mayor, bisi-mayor, mga bukal, konsihalis ug mga barangay captain. Sa political massacre, ang berdugo si Aquilino Pimentel Jr. nga iyang Minister of the Interior and Local Government. Sa tago, si Pimentel nga ambisyon nga ma-presidente sunod ni Cory Aquino. Nadungog nga ang mga OIC, kung officers in charge, nga may poli sa mga lokal nga punuan, gipaamot niya og tag 50,000 ngadto sa 100,000 pesos sa iyang partido PDP Laban o gipasaad na musuporta sa iyang kandidatura pagka-presidente sa sunod nga piliay. Ang giingong pangurakot ni Pimentel nagmatuod sa warning ni Lord Acton na power corrupts and absolute power corrupts absolutely. Pagbag-o sa konstitusyon, gibasura ni Presidente Cory Aquino ang batakang balaod nga gimugna sa mga 370 kadelegado sa Philippine Constitutional Convention of 1970 ubos ni Marcos. Imbes nga magpatawag siya og convention sa mga delegado nga pinili sa katawhan o constituent assembly sa mga senador o kongresista, nagtukod si Cory Aquino og Constitutional Commission. 50 da kasakop nga iyang gitudlo ang nagbugna sa 1987 Constitution. Ang revolutionary government naghimo ni Presidente Cory Aquino nga diktador o gitukod sa mga politiko nga iyang magtatambag sa katarungan nga ang people power usa kuno ka revolusyon. Way ni supak ni Cory nga magdiktador tungod sa pagsalig nga ang gahom gamito niya sa husto alang lamang sa kayuhan sa nasod. Kung atong sundon kini nga pangatarungan o prinsipyo, mahimo usab nga si Presidente Digong Duterte magdeklarar og revolutionary government aron daling makabot ang kausaban nga iyang gitinguha o gipangandoy sa atong katawhan. Sa 1986, duha o toda kamilyon na mulupyo sa Manila ang nagtigom sa people power dito sa daan EDSA. Sa eleksyon sa 2016, kapin sa 15 milyones ang mibutar ni Digong Duterte pagka-presidente. Midagan siya nga way kwarta
o guway ligon nga partido. Ang iyang kadaugan, maingon nato, nga resulta sa People Power Revolution. Kayang katauhan nakigbisog batok sa gobyerno nga wa na nila maangay. Gobyerno nga way nahimo sa mga problema nga naghulga sa seguridad sa nasod. Ug bahin sa kausaban, mas dako ang tahas ni Presidente Duterte kay ni Presidente Cory Aquino. Ang kabalaka ni Cory diha ra sa pagputol sa giingon nga mga gaway ni Marcos ug pagbag-o sa konstitusyon aron dili na gayod mausab ang martial law. Karon si Digong nakigubat sa droga, krimen, korupsyon, terorismo, pag-angkon sa China sa atong teritoryo, rebelyon sa mga Moros o komunista, pagpalambo sa ekonomiya ug pagbag-o sa konstitusyon. Aron wag tangon ang unitary system of government nga kabilin sa mga katsila o Amerikano ug ilisan sa federal system nga gikinahangan aron makabot ang kalinaw sa kamurusan ug ang kalambuan sa mga rehiyon nga gipihig sa gobyerno sa Manila. Unwa siya niya ng revolutionary power na gigamit ni Cory Aquino, ang uwak mamuti na lang ug ang kabaw matubuan na nagpako, dili niya makabot ang mga kausaban nga gipanganduy sa nasod o gipangayo sa katilingban. Way ni supak lagi sa pagkadiktador ni Cory Aquino kay misalig ang katawhan nga dili siya mangurakot, dili mangawat, dili manlupig o dili mag-abuso sa gahom. Si Digong Duterte dili ingon ka santos ni Cory. Apan suod sa kapin sa 20 anyos nga siya na mayor, na vice-mayor o na congressman sa Davao, wa siya mangurakot, mangawat, manlupig o mag-abuso sa gahom. Sa kampanya batok sa droga, krimen o korupsyon, gitaya niya ang iyang katungdanan, ang iyang kadungganan o ang iyang kinabuhi. Nangako usab siya na kung maplastar na ang gobyerno federal, diha-diha manaog siya pagka-presidente. Sigurado ako na kung siya madiktador, magmando siya nga benevolent dictator. Sa ato pa, diktador nga may konsensya o kasing-kasing, diktador nga manggiloyon, diktador nga matinabangon, o diktador nga manalipod sa katungod, kinabuhi o kaugmaon sa katawhan. Kini si Attorney Ruben Canoy nga manamilit no sa bumingon, ang lungsod nga nasayod mao'y makahatag kusog sa demokrasya. Apan ang lungsod nga mapasagaron mao'y makapukan sa atong kagawasan. Dagang salamat o ginaot nga ang Diyos magauban kanatong tanan. God bless the Philippines. Ang panahom nga inyong nabati, kaugalingon ni Attorney Canoy, walay kalabutan ang istasyon o ang mga tigdumala niini.